Mga kasamok ug mga paglutos. Mateo Kapitulo 24, 3-14. Samtang naglingkod si Jesus didto sa bukid sa mga olibo, miduol kanya ang iyang mga sumusunod nga sila lang. Mingon sila, salt ihi kami kon kanas ang maitabo ang imong giingon. Ug ansa ba ang mga timailhan nga ikaw hapit na mubalak dinhi ug nga katapusan na sa kalibutan. Mitubag si Jesus kanila, pagbantay nga walay makapahisalaag kaninyo. Kay daghan ang moabot ug moingon nga sila mao ako, kay moingon sila nga sila mao ang Kristo, ug daghan ang ilang mapahisalaag. Makadungog kamo nga may mga giyera nga duol kaninyo ug makabalita kamo nga didto sa layo may giyera usab. Apan ayaw kamo kahadlok. Kinahanglan gayud nga maitabo kini, apan dili pa kini mao ang katapusan. Makigyera ang nasod batok sa laing nasod ug ang gingharian batok sa laing gingharian. Moabot ang mga linog ug kagutom sa nagkalain-laing mga dapit. Kining tanan sinugdanan pa lang sa mga kalisod nga moabot. Iyan ang panahon na damtan kamo sa mga tawo tungod kay kamo akong mga sumusunod. Dakpa nila kamo ug itugyan sa mga tawo aron si Lotan ug ang uban kaninyo patyon. Ug kon moabot na ang mga paglutos, daghan ang mutalikod sa ilang pagtuo. Damtan nila ug luwiban ang ilang isig ka tumutuo. Mutunga ang mga mininga propeta ug daghan ang ilang mapahisalaag. Ug tungod sa pagdagan sa kadautan, mubognaw ang gagma sa kadaghanan sa mga tumutuo. Apan ang magpadayon sa pagsunod kanako hangtod sa katapusan mao ang maluwas. Ug sa dili pa moabot ang katapusan, iwali ngadto sa tibuok nga kalibutan ang mayong balita mahitungod sa paghari sa Dios aron maibalo ang tanan nga katawhan.